lagi. Oh, wakay mo libre, wakay gasto boss. Way bangko, way bangko. Oh, libre sa boss. Way bangko lagi, way bangko. Sus. Way bangko. Apas. Imo sa segunda eh. Kamu. Di kasap sih. Imo sa ganina raman mi. Apas ba, apas? Duga mo ka. Sus, grabe upkon mapaganda yun. Am gigikan. Nalay na kuan lagi ko kay isuko ko sa mga bansa. Pangsunod ba? Boss, lapad na maging malakatahan karon boss. Ay, Dato na kayo. Dato na kayo. sa pagpaningkamo sa akong anak. Agaw akong anak, kana akong anak nga diya, bantay man ko dara no. Oh, Bantay diya. Bantay siya yung anak. Kana gikan na siya og kuan, abroad. Kuan na siya gikan sa China na gikan. China na gikan. Bago po na nakauli. Pero lamig kinyo. sa mga kang amigo kay nako to. May pagtawgo na. Ikaw, bahala Tawgo na nimong duha diaw. Pre. Go. Ali mo li. Oy, isa ba? Ali ba? Ay, Adri. Malibre mig tuba. Ay, tuba rio. Tamis ka Isa. ba? Ali. Si mugdula dia nga kapoy na singot ka na dali ra. Babugnaw, Tuba babugnaw. ba tuba? Ay, kana kan. Oh, tuba sa. Kay nung tuwa ba. Wala pres kay na. Tamis ka. Na pre, okay ra. Iya, usa may kasulti mo. Kami isa. Tamis Tapos ka. kayo ba? Tamis Yeah. Yan na. Ikaw. Yan na siya mo. Okay, tamis kipi. Ay, kabala ka libre man eh. Magdugang pamantaron. Ah, Magdugang patang. Oh, palikod mo da. Astar mo da. Tamis kayo. nah, lamig kipi ba? Oh. Mura ba? Dugos ba? Tamis kayo. Isa eh. Tamis kayo. Di ako sa pre. Master ba kayo? Lah, grabe ba? Isa pa to, iya dua naman. Sa man mo mangulog man niya. Imo pre. Buwas na siguro yun. Eh. Dali, good pre kay. Sang dugay po lang. Meanwhile. Tuba ba? Lamig ang tuba. Oy. Labi ako. Imo pre. Pre. Murag hayahay ba kamo kahimtang diyan na ba? Tagay boss. May ka na. May kayo, Isa. ikipinag-isa. Tamis kayo. Pante. Ano tingnan boss? Sing. Uy, doy. Sila, wi. Oh, di ba? Kayo ba? Tamis kayo. Napadagan ba na gamay na lang. Napa itin. Ako sa bahala. Gamay-gamay na lang. Pagutang mo. Ako Duwagin bahala, na ako bahala. Duwagin Mga nga nila mahurot. Mas maayo na kay. Oh, okay mo libre. Wakay gasto boss. Way bangko. Oh, libre sa boss. Oh, way bangko lagi, way bangko. Sus. Way bangko. Apas. Imo sa segunda eh. Kamu. Di kasap sih. Imo sa ganina raman mi. Apas ba? Apas. Duga mo ka. Sus, grabe upkon mapaganda yun. Am gigikan. Nalay na kuan lagi ko kay isuko ko sa mga bansa. Pangsunod ba? Boss, lapad na maging malakatahan karon boss. Ay, dato na kayo. Dato na kayo. Sa pagpaningkamo sa akong anak. Agaw akong anak, kana akong anak nga diya, bantay man ko dara no. Oh, Bantay diya. Bantay siya yung anak. Kana gikan na siya og kuan, abroad. Kuan na siya gikan sa China na gikan. China na gikan. Bago po na nakauli. Pero lamig kinyo tuba ba? ay lamig kayo boss. Ako ba? Tuwagin na niyo pagutang.